taas-taas ang atong ebanghelyo, daghang gibutang nga mga importanteng mga pagtulunan. Niya, ngako lang pilion nga pagtulunan, kana bang ang espiritong dautan, mugawas, niya mubalik na sad, niya inigbalik niya, magda siyag laing 7 ka mga yawa. Kapila naman nigawas ang espiritu diha ninyo. Nya kapila na sad nibalik. Mugawas na siya, igawas niya kuno magsuroy-suroy ba niya. Human, iya na sang bisitahog balik. Siya limpyo na. Balik siya gawas, daan na sang 7 kayawa, adto sila magpista dito. So kamo, ang saban, gibalikan mo sa yawa. Gibalik-balikan mo. Anong mauwaw mong mumutugan? Kuno, pangutanan na imong tupad na pila na ron kayawa na mo. Ana, mutugan mo na. Usahay di gidta or og dili man permanente, di gyud ta ganahan nga puy-an tagyawa. Ambot kinsa ninyo dinhi ang ganahan nga puy-ag yawa. Wa gyud. Bisan ako, di ko gusto, ambot rin mga sakrista, no? Isog mong kaignaong gatanaw na. Mura na magiyawaan. So, why gusto na to anoy? Pero daghan kay nato nga wa mahibaw nga gasigi na detag welcome sa yawa. Kana mo ipait kayo. Kay kani manggong yawa, gitawag man ni siya og Prince of Deception or Prince of Lies, ang prinsipe or hari sa bakak, hari sa pagpangilad, the most cunning being. Nya siya pagoy pinaka-intelligent being next to God. Suna nga na? Nya kisa man ta makapiog ana nga sunod gos Ginoo, siya mo'y pinaka-bright. Muna ay lamog tuga-tuga niya. Si San Pablo sa unang pagbasa may presentar og importante kaayo nga paagi aron di ta maulipon sa yawa. Ug unsa may iyang giingon? Ayaw mo pagsunod anang balaod. Kanang pagtap-tap diri balaod biya na ay nagsunda matud pa San Pablo. Ay mog sunod sa balaod. Kay ang balaod maghatod ngadto sa kamatayon or kalaglagan nga mao ang yawa. Mao nang ningon siya, giluwas na ta ni Kristo din atasakop sa balaod. Nya ayaw na mo pagpasakop sa balaod. Kana mga traffic rules ayaw na ana. Balaod man na. Kanang pagbayad og buhis ayaw na ana. Kay balaod ra na. Kanang pag-eskwela nya mahimo kag yung profesional, ayaw na ana. Kay balaod ra na. Kanang mukuha jud kag degree, ayaw sunod ana. Matud pang San Pablo. Or matud ba kaning Siano? Sa inyong paminag kisaman, San Pablo Gasolteane o si Siano? Siano. Mao sad ni akong nasabtan. Pero mura biyang tinuod. Nga naman, kay kung magsigi tag sunod sa balaod, ang sabay mahitabo, mahadlo kas balaod. Kani dinhi naman ko yung mga balaod nga akong gisulti, kaniha, mao ni dong, mao ni, tanawan ni sila, tanawan ni og mag-istorya. Hala, manamut, masuko ra mas padir na. Hala, pantay jud kang padir na ba? Di ba? Mao man ang balaod gud. Hala, ayaw pagtap-tap, priso gyud ka. Hala, ayaw pag-quarantine, apatay gyud ka. Ugma si Father Leo Archie ngatong bagong pari mauntay mo misa sa nobinaryo ugma. Nya ni-inform nako ron ang atong treasurer sa parokya si Sternara nga iyang gi-tiksan si Father Leo niya ang ilang quarantine ma-extended ngadto sa October 23. Desisyon na sa nag-swab test nila. Ma-extended sila ngadto sa October 23. Unsa kag atog yung pamisahon sa Father Leo ugma?
Sirad aning atong simbahan. Sirad ani mao na ang balaod, hadlok to 23 po na kung ganun pamisaw na nimo. Hadlokon tas balaod. Nya kay kanang kahadlok mga igsoon iya man na siyawa. Ang kahadlok iya na siyawa. Mao bitang si Kristo magsigon, ayaw kamog kahadlok, ayaw kamog kahadlok. Nga naman, kay ang kahadlok iya na siyawa. Pasabot kada nato kahadlok nag-welcome tagyawa sa tong kinabuhi. Kamuron, wa mo'y gikahadlokan. Oh, kana, yawa na na. Kamong mga asawa, wa mo mahadlok sa inyong bana. O yawa ng bana. Kamong mga bana, wa mo mahadlok sa inyong asawa. Hadlok. Kana, yawa ng asawa. Kamong mga anak, wa mo mahadlok sa inyong ginikanan. Hadlok. Yawa ng ginikanan. Adi tingali sila mo yawa. Giyawaan. Kana sang tao nga kusog kay manghadlok, kana gipuy-an sa nasyawa. Kana bang kusog kay mo paambit og kahadlok ba? Kamo, di mo kusog mo paambit og kahadlok. Di mo mahadlok nga nganlag tiguang. Di mo mahadlok nganlag batignaw. Di mo mahadlok nga muguba sa inyong koral. Di mo mahadlok nga mo hatag sa inyong yuta aron atong agias karsada. Uy, tubag. Di mo mahadlok nga mamatay inyong ginikanan. Di mo mahadlok nga mahagbong sa eskwelahan inyong anak. Di mo mahadlok nga makobid mo. Ug naa ning mga kahadlok ka kana nag-welcome kag yawa. Mao na siya. Mao na matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, tungod kay gusto mang buntogo ni Kristo ang yawa dinhis kalibutan nga mao ang sala, nagpalansang siya sa krus. Ang krus mao'y silot sa balaod. Ang krus mao'y pinakangilad nga silot sa balaod sa tao nga nakasala. Muna ni agi si Kristo didto aron iyang papason ang silot sa sala nga naa sa krus ug nahimo na ron nga Santa Cruz. Barangay Santa Cruz. Oh, mao na meaning ana. Mao na sa Santos nga Rosario magsugod kita og panguros. Kay pasabot ang Santos nga Rosario makabuntog sa cross, makapabalaan sa atong cross. Unsa may atong cross? Nga mo'y mga misteryo sa atong kinabuhi. Kanang imong mga pag-antos. Ayaw nagkahadloke. Nakaroon, ingka pa doon, ayag 2 months balaod. Dili ka na madisgrasya ta na. Ayaw 2 months sa balaod. Unsa may gusto ni San Pablo, higugmaa ang balaod. Mo na sakto. Ayaw tumana ang balaod, higugmaa ang balaod. Love the law. Do not be a good follower of the law, but a good lover of the law. Kay kani magong balaod mga igsoon, kung ato lang na siyang tumanon, for the sake nga ato siyang tumanon, pasabot ana, do not tay kahadlok. Kaya na may balaod, hadlok ka. Pero nahigugma kas balaod, mutuman ka ana, nga dunay kalipay. Nanglitan, traffic rule. Nidagan kag alas 2 kadlawon. Wa gitaw, way sakyanan. Nya red light ang nakabutang. Unsa man? Mulabang o mo tuman? Ha? Umbot lang ninyo. Adi mo hunong ka kay Redman. Dito bitakos Amerika, nya gihatod ko sa airport sa bana sa akong gipuy-an nga balay. Kaya nga akong flight alas 5 sa buntag nya dito sa ila 3 hours man jud ka kinahanglan to nakas airport kay grabe mga linya dito. So ninggikan mi og mga alas 2 kadlawon. Pag kanang Amerika labi na dito sa Northern Nevada, purtig yung mingawa. Nya pagdaga na namo, wa man
man, wa man sila mga tanong dagko to, may blind curve dito ako nakita to among gidaganan, kita gid nimo ang crossing. Makita nimo ang tanan ba? Wa gyoy sakyanan. Unya kay naka red light man. Hunong siya. Sikog ingon, ano ka ni so ang dagan? Ano ka ni sa mga dagan? Sakyanan. Og dito ko nakapamalandong ba nga, sila dito mga law abiding. Akong gipangutana pag abot sa airport, wala lagi kanila bang atong red light nga wa man gitoy sakyanan. Are you fooling yourself? And siya, no. Because there are many radar and mga CCTV, and once you beat that red light, you will be charged. Naku, nahadlok na ka sa charge. So sila dito, grabe man kayo ang kanang ilang monitoring sa imong violation, nga i-charge mag-dito sa imong bills, na pag-picture, na pag-video, hadlok sila sa charge, kay mahal kayo. So, muna gitawag og pagtuman sa balaod lamang. Ang nindot unta to moingon, I love that kind of law. Ang balaod nga nag-ingon, ayaw mo pangabit. Ana, higugmaa. Kanang balaora, ayaw ang imong kabit. Ang balaod sa simbahan nga nag-ingon, ayaw mo pagpuyo-puyo. Kay maimpirno mo ana. Ayaw kahadlok sa impirno. Ayaw pagpuyo-puyo kay nahigugma ka sa kaputli, nga maong kaputli sa mahal nga Birhen Maria. Sa akong pagkapari, giingnan ko, Father, kinahanglan chastity. Bitaw, no? Masakpan niya, tas obispo, ading nanatay anak, taguan lang yun ko ni. Dili na. Bisag wapay nagtanaw nako, mutuman og mubuhat ko anang maong balaod, kay nahigugma ko sa chastity. Kay guway nagtanaw nako, atos akong kwarto, kadaghan ditong mahimo. Daghan. Aka mo, waday mo mahimo sa inyong kwarto. Labi nag-ika na lang usa, so daghanan ni mo mabuhat, di ba? Tutok rabasan mo na ako. Unsa kay buhaton ani Father no siyang kwarto? Aw kamo, unsa man yung ginabuhat og kanang kamo na lang usa? Dili ka na mga sala, tungod lang kay way gatanaw, maobitan ng kusog kay ngatong graft and corruption, kay kun way nagmonitor niya, makalusot ra gyud ka, hala, graft and corruption, nga hasta ang igtatabang adtos mga COVID victims, i-corrupt pag yun. Hasta ang igtatabang sa mga kabos, ihimo og karsada, butangan pag yung corruption. Mao na ang resulta hinoon, nahimo na tarong over-corrupted nation. Kay mag-agad ramanta kung masakpan hadlok, pero di lang yun masakpan, makalusot lang, buhaton ko ni. Because we do not love the law, we simply afraid of the law. Muna si Kristo, niingon siya diri, ang yawa, maglibot-libot ng ato. Nya, wa may nisod, limpyo man, pasabot, wa man ka mahigugma. Unsa may isod kasing-kasing, para dili kabalik ang yawa, sudli og gugma. Din anak kabalik ang yawa, pero ang imo isod sa imong kasing-kasing kahadlok lang, mubalik ra ng yawa. Kay kanang kahadlok mo na iyang presensya. So siya diya. Pero ang imong gibutang sa imong kasing-kasing gugma, oy mahaatras ng yawa. Tistingyo, igolero nimo sa inyo, higugmaan ang imong anak nga tapulan kaayo. Igna, imong kaugalingon karon, Lord, ako na ning higugmaon akong anak. Igabot mo dito, galigid-ligid lagyapon. Unsa na may imong isulti? Sa una ka, kamo, sige lagi mo, ligid, sige, ligid, wa, may gibuhat eh. Sige, ligid niya, kakon, ligid, mura ba mo baboy? Mao na imong isulti sa una, karon unsa na may imong isulti, nga nahigugba na kaniya? Ha? Nahali na di ka. Ampot, sa imong isulti, kamo may nay anak, ako man ko'y anak, nano inyo man kong lisod-lisoron. Kana bang bungas gugma ba? Tingali, ang imong isulti niya. Dong, good morning. I love you. Sa love you, ma. Sukad, ma. Sukad niya ko. O pa malagi linong adong sa lungag sa diha, ma. Okay. Lungag ka dito. So, sa nga akong gihigugma, dako na kay glawas, Lord. Salamat in town. Ako pag lutuag maayo para mo himsog pag siya. Di malipayong kika magluto, kay pahingsog naman. Di naman ingon nga, si tagluto ni mga tapulang dagko, di kayo mapuslan ni mga buang-buang. Hain ka ni maliwat.
secret. Ang maghain maliwat gud na ang galingkod-lingkod. So mo na manindog na ta. Sa dihang giordinahan ko pagkapari ang akong mama atong last June 22, 2004. Ang akong mama maglisod nagkakita tungod sa iyang katarak. Lisod sa glakaw. Gulang-gulang na po siya atong panahon na nasa mga dool-dool na mga 75 na mantingal ito edad niya ato. Niya, daghan kayong tao ni dool niya. Sige, wa naman akong papa ato, patay naman. Sigihan yung kuno siya og dool sa mga tao. Samtang gasigi kong pa-picture-picture dito, panahon sa reception. Portig yung daghanang mudool kuno niya. Moto pag uli na mos balay, nag-istorya may ingon din siya, sus, daghanag yung tao ni dool nako. Sige yun silang kanang ingon nga, hastang kabulahan gid nimong inahana ka nga nakaanak kag pari. Ikaw ra gyud, ikaw pagi taga dito bukid kayo kahugan unya imo pag yung anak na pari ana sige jud kunong daig. Siya sus naglibog na lang ko wa na ko kaila tong uban sige daig nako nga bulahan kuno ko kay akong anak pari na kung say pasabot ato mga dako nagkolekta. Kana bang makakita ta og mga tao nga successful ang ato ding mahuna-huna ang ilang ginikanan. Unsa man yung mahuna-huna? Kay ug pa na ginikanan unsaon man pagtubo ana nya mingon ta may gining pagkaumol siyang ginikanan kay nganong naingon ani man kay ang kahoy kuno mailhan mas bunga nya bunga man na sa ginikanan ng anak di kun unsay batasan sa anak almost true sana nga batasan sa ginikanan. Agree, disagree? So kung ang imong anak mo suyop, ikaw sang ginikanana ka, manuyupay sa ka. Tingali, dili tingali imong gisuyop siya bo, basig sigarilyo ra, basin og kanang bino ra, sikag inom, tanduay. Pero nakuha si mong anak, yan gipasobra ang jutay, gipunan niyag siya bo. Kung himalikas ang imong anak, porting kusuga mangaway og silingan, ikaw sang ginikanan, klaro kayo, palaway po ka. Tingali dili pirmi, basig mga kaduha katulo, nya nakasaksi ang imong anak, iya tong nakopya. Kuha mo na. Nyamin ko, wa pa diri, wa jud ko. Limot lang ka. Doon na gito'y nakopya imong anak. Nya kung ang imong anak himabay kayo, bisag kinsa lagi pamabdusan, ikaw sang amahana ka, bawo na ta. Ikaw wa gyud pader, wa jud ko nagbuhat ana. Ang ako tinging igsuon kato akong uyuan, mabay man to. Depende mamasangil ka. Pero ikaw gyud mo ay number 1. So mo na si Jesus porti namang sikata, porti pagyud ka gamhanan, grabe na kayong iyang gahom, sikat na kay siya, nakaingon ang mga tao nga pagkabulahan sa babaeng nagsabak nimo og nagpasuso nimo. Unsa may tubag ni Jesus? Wagi siya maingon, yes, tinuod na. Ang iya hinong gitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Ang iyang gisangyaw ni Kristo dili ang kasikat sa iyang mama, kung dili ang batasan sa iyang mama. Unsa may batasan sa mahal nga Birhen Maria? Kanunay maminaw og magtuman sa sugo sa Ginoo. Maura ginaiya, maminaw og magtuman. Nya maura sa nagisangyaw ni Jesus. Isa tawag mo sa akong mama nga bulahan. Nganong nabulahan man na siya? Kay ang iyang gibuhat kada adlaw 24/7 sige ra gyud paminaw og tuman sa pulong sa Ginoo. Nya pulong bas Ginoo nga makig-sex si Maria og lalaki? Pulong dili. Unya ka mo pa gisultihan nato, musugot mo dili. Nya gitagaan pa jud kag bana. Mutupad og higda imong bana pero giingnan ka ayaw pakig-sex ha. Sugot mo dili.
Parihara ko nas madrin. Ayaw pakigseksa. Niya gipatupad sa pare. Mingon ang madrin, kumpos lang mang dili na lang na ipag-sex. Ayaw na lang migtupara. Yang pare sa mingon, dili, oy, pwede ra na. Di ba, pwede ra magtupad, pero why sex? Pwede ba, dili? Lisod, oy, ingon sila, lisod. Wako kasuway, pero lisod. Amot lang ha. Suwayan ako kamay. Lisod gitingali. Pero si Maria, kay sulugoon mas Ginoo, nahimong sayon. Para niya sayon kaayo. Nga naman, matod pa niya sa iyang awit, sa pasalamat, iyang magnificat, ningon siya, kay naghimo og dagkong mga butang ang Dios dinhi kanako. Sa ato pa ang nagbuhat di ay diha niya, kay sulugoon man siya, mao ang Dios, dili kita. Mao na diri si San Pablo sa unang pagbasa, ingon siya diri, sa wala pa moabot ang panahon sa pagtuo, gibilanggo kita sa balaod, hangtod nga ikapadayag kining maong pagtuo. Gibilanggo kuno tas balaod. Unsa man ang balaod? Kana bang standard sa tao? Kana bang abilidad sa tao? Gahom sa tao. Mao man ang balaod. Ako ang balaod. Kinsay mo supat, patay gyud mo. Ang tao ana gakupot anang balaod. Pero pag abot na sa pagtuo, ang pagtuo kinsa may gakupot ang Ginoo. Mo nakita tanan kung motuo ta Ginoo, maliwat din tang Maria nga mahimong sulugoon sa Ginoo. Di ka mo karon sulugoon mo sa Ginoo o diktador sa Ginoo. Inigampo ninyo unsa man yung isulti, gikan na be. Imong anak siging suyop. Adik na kayo. Unsa imong isulti sa Ginoo? Sige, tanaw na tong sulugoon ba or diktador? Inig-ingon ni mong ginuin taon, ayuha taon ni akong anak, makaamgo na ang tanin siya siyang sayop. Diktador ka. Imong bana, nangabit, ginuin taon, makaamgo na takong bana kadako siyang sayop, buwagan, unta na niya, iyang kabit, Lord, buwagan, unta na niya. Diktador ka. Daghan kay kag anak, nataktak sa trabaho imong bana, wa na mo'y bugas, ginuin taon, taga-imig bugas. Diktador ka. Ang samantay mayong iampo kung sulugoon ka. Imong anak nagsuyop. Unsa may imong isultis Ginoo kung sulugoon ka sa Ginoo. Ang una gid imong isulti, moingon jud ka, Lord, sulugoon ko nimo matuman ang imong pagbuot. Dawaton ko ning manuyupay. Anak gid ninako. Lamdagi ko Lord nga di ta ko kalimot nga anak gid ninako. Ngayon, sangpit si mong anak siya, Nana Lord, niabot na. Igstanaw ni mo sa, pastang sigahas mata Lord. Kagot pangipon, pero Lord, anak ginin ako. Nya kay imo man kong sulugoon, unsa may akong buhaton karon, unsaon ako siya paghigugma, unsaon ako pagpakita sa akong pagkainahan, aning ni ang anak na nagsigi nagsuyop. Kana! Musulti ginang Ginoo kay matud pa niya pangayo og kamo makadawat, mangayo kag lamdag unsaon nimo pag-atima ng imong anak nga nagsigsuyop, sultihan jud kas Ginoo. Unsaon paghigugma ka ng imong bana nga nagsigig pangabit, gatakli-takli na lag pangabit, hastang mga parinti iapil pagkabit. Sultihan kas Ginoo, unsaon na siya pagtratar. Nya inigtuman nimo ana, unsa may imong bation? Bulahan ka. You are blessed. Unsa may tabo sa tao nga maka-feel nga siya bulahan? Malipayon, relax. Na ako ro'y gitan-aw sa kaning kuan, gitan-aw sa Facebook nga kanang mga preaching nga mga amazing preachers ba? Amazing preachers. Usa ka preacher ako ngitong gi-share karon pati kitang uban ako mga friends ato. Way kamot niya ang tiil perting mubua. Nga mura lagi siyang umang maglakaw. White kamot. Lalaki siya. Nag-preaching siya, kanirang lamisa iyang gitungtungan. Kaya pila raman say dagan siyang kamot. Usa siyang statement nga striking kay nako, niingon siya, kung naa na to ang Ginoo, din atamangandoy og kamot. Kay mas importante ang Ginoo kaysa atong kamot. Di ta mangandoy og tiil. Kay mas importante ang Ginoo kaysa atong tiil. Ano siya? Pak maing mga tao sa ka gymnasium patinda ko agi ana mas video hurot ang mga tao ka-amazed niya.
Kinahanglan mog sex. Adi masating ito siya amot ka sex ba to siya. Kinahanglan mog sex. Mas pleasurable ang grasyas Ginoo kaysa sex. Ano siya? Mas importante ang truth of God kaysa truth of man. Kay ang truth of man, naaman yun kay kamot, na kay tiil, makalakaw ka, pero matod pa niya, mas importante nga ang Ginoo, hari o buhi, kaysa ako na way kamot or na ay kamot o na ay tiil. Ha? Kamo ko no way tiil be. Abot sa inyo, putla ko no na inyong tiil o kamot ko no be. Nya na din, mas importante manggudong ang tiil kaysa kamot. Adi namsad kinahanglan, ngay mo nang buhaton. Ang importante, nakahibaw ba ka nga ang imo karong tiil o kamot, iyanas Ginoo. Nga kanang imong balay o yuta, iyanas Ginoo. Nga kanang imong authority karon nagikuptan, iyanas Ginoo. Nga ayaw na i-impose to the point nga gisakitan ang imong isig katao. Di ba? Ano na siya? Tungod lang kay sakto ka. Ako sa una, mo gani akong brand hantod karon. Kana bang isog ba? Isog, unya mo kuan gyud, mo insister gyud, bahala nang sakitan, hilak ko ni mga sakristan usay, mo na impiernohonon gyud kuani. Sa seminaryo pa ko sa una, kay ako may kamagwangan nila sa among community dinhi sa Cebu ug sa didto sa Manila nga seminary, pag theology nako. Musulti gyud ko kay magwang man ko nilag mga 10 minus na po katuig kay nisod ko 31 years old naman ko. So ako mga classmate na manghod ako 12 ka tuig, 13 ka tuig. Nya kada nila sulti mura kog amahan, dili Brad, di na pwede. Seminarista gud ta. Ano sa? Ay okay na. Samsam mo eh. Tuga-tuga mamog seminaryo ka. Haylom na tigwanga ka, anaan ko nila. Nya sa sige na kong sulti kay mura sa kog sakto, ingon din ako sa nako kakauban nga buutan-buutan ba. Brad. Sakto man ka Brad, pero sakto na. Kalmar sad kay siya ba? Ako Brad. Hibaw man jud kong sakto man gyud ka, pero sakto na. Ana. Usahay inana mata. Kani bitang sige kog dawat aning ni angkoan kani mga donations ba? Mga almost 18 million na guning nadawat na tong donations niya. Ako bianangan ang nakatatak. So gipang block na ko ron sa pipila ka mga kwarta padala. Labi nag-international kay mura ko kog scammer. Nya kapila na jud ko naka-encounter kay kanigong kwarta padala dunay gitawag nato og client friendly na asay gitawag og non-friendly. Naay magpadala nako nga kwarta padala ang notice atong mabasa maingon dayon maingon pa greetings nya you receive isolde greetings si Mr. So and so kompleto ginangan apelyido sent you this amount ibutang sa nang amount with control number ana claim this available immediately. Og di masad available immediately, available on na pag-date. Nya, claim this amount to any of our branches, bring valid ID. Awa, na problema. Igabot ako dito, sulti din ko ngans nagpadala, naapagyoy reference number, naapagyoy amount. Pero doon na mga kwarta padala, nga igo rang mo ingon ako, mo message na ako nga, please, claim or di ganyan claim ra why please claim your kaning kuan money using this reference number, bring valid ID. Igabot na ko dito pangayuan na ko kinsa may sender ani sir nako ambot lang sa pilang may amount ani nako wa ko kay baon sa kinahanglan ani mo ihatag we na kung saan ako pagkahibaw nga ang inyo mang office mo iga-text nako nya pari man ko nag-online raman ko og pangayo og donation para sa among project nya naamay nang donate wa man sila mo text nako dili pwede naagi nang sa tanawa among form naagi nagitsikan gina na i-sender na asang amount na ang seal number kumplituhan na sir
Na kung saan lagi na ko pagkumplito, nga wa man mo text na ako, nya donation man eh. Nya naghatag kong mga 20 ka buok form na kumplito, usa ra gyud way makumplito, iya jud kong lalison. Nako, kanading uban diha, di pa day ka mutuon ako nga ako ni 20 ko nakapit. Isa, adili sir, kumplito hagin na sir, ato mo ng protocol. Na kung ano mo sa kunyo tiksi og tarong, siya amo man ng control system. Nako inyong control system, ako na yung giskan katong usa ka kwarta padala, nako kaning niya, basahan ni. Parihaman mo ani, kwarta padala man mo. Wa din ni sila control system. Nako nagdanghag ni sila. Nganong nakahimo man sila ani padong nako, kamo di man mo kahimo. Doko dayon. Basta mo na siya, tawagi lang namong customer service. Kami man say madaot ana. Ngayon ko, nagtrabaho ko mga 8 years og bangko sa una, miss. Ang amo og yung orientation is this: do not let your client go out from this office unsatisfied. As much as possible, satisfy him. And with your statement and with your action, I will go out from this office unsatisfied. Anak ko, muna kamo dihang nagsigig padala, satisfy me. Simple na kayo, satisfy me. Tell me your name, tell me your number, tell me the amount, tell me the reference number, and tell me what bank and what particular kwarta padala please in town. Kay ako ra ba may pagkaburukin tong gamay. Maluoy ko sa frontliner nga munas ginhawa intang panagang sa nagpaka-paka kong baba. O gusto kong muhilom, dili ko makapugong. Ayaw tao puni ang akong pagka-impyerno, no? Niya, iniglakaw na nako, maglingo-lingo sa ko. Buhangay nga, no? Nasulti man to na ako, Lord, luspad-luspad ko taon ang ko. Ingo ko, kaning inyong statement, unconditional ba yan eh? Wa ba yan mo magbutag condition nga, claim your amount with this reference number, bring valid ID, and see to it that you have the name of the sender and the amount. Wa biya mo maingon ana. Wa biya ni condition. So, ano amo na sa among form na kundi kani ba kaning text wa ni condition. Pwede ta mo ikihan. Akiha lang sir. Nako patay ko ani. Panghulga na tong ako ba. Pero tinuod ba ya og mo kihag ko? They can pay me. Because the instruction is unconditional. Pero di na ko gustuin ana. Ngano man tungod kay daghan nato dili service oriented. Ang gustos Ginoo mahimutang mga alagad sa tanang tao. Service oriented, not self oriented. Og si Mother Mary mauna siya maminaw kay kanagong mga service oriented people, maminaw gid na sila og mutuman kay service oriented man, pero ang self oriented people di maminaw, di pagyud mutuman. Ambot kaning gawali wa ba kani mabilong sa second category. Kamo hay man mo nabilong. Mga naong raban ninyo, klaro kay puparihar kita. Sige, hay man mo nabilong, service oriented or self oriented? Diba? Og nabilong mo sa self-oriented, wa ta maliwat ni Mama Mary og ni Jesus. Nakaron iguli sa ato, magsugod na ta ha. Ako sa iguman aning misa, magsugod na ko. Din ajud ko manugo og sakristan. At least karong adlaw. Og makahimo ko na karong adlaw, iguman ani akong misa, success. Di ba? Kanalay atong mission ay nalaingon nga forever dila sa kuana, pero karong adlaw I will see to it di gyud ko manugo og sakristan. Ni gawas dito ingon limpyuhi dito ano yung limpyuhi dinhi. Ingnon ko sakristan, Father, self-oriented ka. Nako nya wa man ka manglimpyo isa. Aw pariha ta. Adi na lang ko basta dili ko manugo be sa mission ni nato ha. Way sugoy. Karong adlaw ang masipyat impyerno. Sige. Unya gani ang atong feeling, nindot gani atong feeling iguman, atong padayonon. Pero bati gani ang feeling afterward, adi na lang ito padayonon, mag-self-oriented lang kita, sayop ni Kristo, sayop ni ang mahal nga birhen. Nindog na ta. Sa unang pagbasa
nindot kayo pagkahulagway ni San Pablo ang atong kahimtang. Ingon siya, si Abraham mao'y atong ginikanan. Niya dunay duha ka anak ug duha sad ka gipaanakan si Abraham. Ang una niyang gipaanakan mao ang ulipon kadtos Hagar. Niya ang kaliwat, ang anak ato nga gitawag og Ismael mao nay gi-claim sa mga Muslims nga ilang descendant. So mag-abot tas mga Muslim didto sa ni Abraham, pero magbuwag ta tungod kay ang ilang gi-claim nga ilang descendant mao si Ismael. Pero gitawag sila ni San Pablo og mga ulipon. Kay ang ilang sinugdanan, ang ilang inahan, ulipon man to, sulugoon man to ni Sarah. Pero si Sarah, asawa ni Abraham, dili ulipon ni Abraham. No na siya. So kinsa may anak ni Sarah? Tubag. Wa mo kibaw. May pa mga Muslim kibaw kay sila nga ang ilang descendant si Ismael, kinsa may anak ni Sarah nga mo ato sang ginikanan. Si Isaac. No na siya. Pulo sila Isaac, Ismael. Ana, mo na hinumdumi na ninyo. Mo na inig atubang natog Muslim, ingnon din nato kaliwat ra ta oy. Ang imong apuhan si Abrahaman, akong apuhan sad si Abraham sad. Sa kisam day kang anak kong Isaac. Kisam day kang anak ko Ismael. Yan ang mag-away am tam nagsuon ra ta. Oo na siya. Mo na ingos Kristo, love your enemies kay usare atong ginikanan. Mo na ginikanan sa pagtuo. Pero ang punto ni San Pablo dinhi na dinhi sa atong lawas dunay duha ka sana inahan. Dunay duha ka inahan ba nga nagpangga nato, nga nagkunuhay, naghatag sa atong panginahanglan. Unsa man? Ang atong sala ug ang Espiritu Santo. Niana nato ang atong sala maningkamot sa naog tubag sa atong panginahanglan. Nya ang Espiritu Santo maningkamot sa nagtubag sa atong panginahanglan. Bikaron kinsa may imong patubagon sa imong panginahanglan, ang imong sala o ang Espiritu Santo? Congratulations. Kay matod para ba ni San Pablo, ang ulipon gikan sa yuta. Ang dili ulipon saad sa Dios, gikas babaw padomare. Ang ulipon gikas yuta. Nya ang atong sala hain man siya nahimutang sa atong lawas sa kaniba atong pagkatao, hain man ang sala din hinahimutang naa nang imong lawas. Kay kanang imong lawas gikan as yuta, kining ako diin man gikan. Kini akong lawas ba diin man gikan yuta. Kamura dai gikas yuta de. Pero ang dili gikas yuta mao ang atong kalag. So kung magsigi na tag-atiman sa atong kalag, unsa may mahitabo? Dili ta mahimong ulipon. Pero magsigi na kag-atiman sa imong lawas, ngang imong yung lawas mo'y imong panggaog maayo, maulipon ka. Oh. Kana ding imong lawas, gusto day ka imong lawas sakitan or pasakitan, gusto ka dili? Unya karon, ug naay tawo moduol nimo, moingon siya, tigay ka mosunod nako, bunog gyud ka. Unsa ba? Mosunod ka? Iya man kang papalitog siyabo, iya man kang padilon og siyabo. Nya di ka mosunod, patay gyud ka. Unsa man? Mosunod dili. Hadlok ka kang sakitan, hadlok kang mamatay, o sunod, naulipon na kasasala. Pero og wa ka mahadlok masakitan, di sa ka mahadlok mamatay, di jud ka maulipon sa di ko. Patya lang ko, okay raman. Ana. Di karon ka mo ba, unsa man? Ulipon mo o dili? Mao na ingos Kristo pagkadautan gyud ni ining kaliwatana. Ngano man? Sigig pangayog milagro gikan ni Hesus, pero di gyud mabinaw sa mga pulong ni Hesus nga unta matud pa niya, ang akong pulong labaw pas mga pulong ni Solomon, labaw pas mga pulong ni Jonas. Kay si Solomon nindot kay siyang mga pulong, pero nagpabilin siyang ulipon siyang lawas.
Maobitang nahugno ang gingharian sa Israel tungod ni Solomon. Naulipon siya siyang lawas, ug usa ka prueba nga naulipon siya siyang lawas, nangasawa siya 700 kabuok, yun naa pagid siya kabit nga 300 kabuok. Munang kamong mga asawang na ikabit inyong bana, ayaw na lang mo pagreklamo kay wap anak katupong ni Solomon. Siyuna ka ng 700 kabuok asawa, niya 300 kabuok kabit. Nga naman, tagbaon yun ang lawas, tagbaon. Agalibog na mga iko, isip laki, unsaon na pag-schedule. Tingal lang gina ako, tingaling tulong, lisod ng schedule. Sana ka ng 300? Yapunan pag 700, 1,000 tanan, mura man sa atong kuwan. Kaning atong slots nga gipamaligya, tag 1,000. Halina na ba, tag dako-dako, pila na tayo itong halina, ako lang isulti. Oh, as of yesterday, ang atong halin sa tag 1,000 nga slots, ning abot na og 1,182. Daghan. Ang ato na lang available slots, nya first come first serve, 2,318. Kamo malit mo diha, di mo palit, bahala na mo. Basta mao nay kabit ang asawang Solomon. Guba yang gingharian kay kanang asawa, kanang bana, kasagaran gid anak para lawas man, para lawas gyud. Maobitaw na nga niingon si Kristo didto sa langit, wa nay minyuay didto. Kay ngano man pulos na mo mga espiritu samas mga anghel. Kay kanang bana o kanang asawa, kanang kabit para ra gid nas lawas. Kanang uyab-uyab para ra gid nas lawas. Muna ang pari ug ang madre langit nun kaayo. Wa day mo kay bawon nga nagpuyo mami sa kinabuhi nga langit nun nga way asawahay. Sugat-sugat panagsa pero dili kayo pirmi. Usaw mo sa pagpirmi nga way parihag puyo. Pero amo sang sugat-sugat adto mo sad magsugat sa simbahan, sa mga pilgrim centers, mga nanagod adto sa mga katekesis, sa mga pastoral area, di man pra nang inyo adto mo anang mga ngit-ngit kuno nya, bugnaw-bugnaw. Mapulo kuno sa amin ang kilid. Ang tinuod ba na o kay bao na. Mao na lawas. Karon o gusto ta matud pang San Pablo, ayaw na mo pagpaulipon pag-usab kay giluwas na kita, gitagaan na kita kagawasan ni Kristo. Giunsa man ta paghata og kagawasan ni Kristo sa iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. So ang mahal nga birhen gusto siya nga di na ta maulipon, iya tang gitagaan sa santos nga rosaryo. Ang tao nga magsigig rosaryo sa tinud-anay gyud nga pagrosaryo, mapamalandungon o mapaubsanon nga kasing-kasing sa pagrosaryo, nya mosunod sa kinabuhi sa mahal nga birhen, di jud ka maulipon, di ka mahadlok mamatay. Sa una nga ako pa'y leader sa Legion of Mary o sa choir dito sa Parokyas Guadalupe, na ako'y mga presidya sa kaning Legion of Mary nga akong duaon. Usahay magabiin ako mo duaw, mubaktas ko og tag sa ka oras, tagpila na kilometro gikan ko sa opisina, ngit-ngit kaayo ang daan, usay mag-uwan pa ako nang lakaon, kulba kayo ang akong gikulbaan kay kusog pa kayong operations mga NPA atong panahon na nako kani patay gyud ani ang ako na lang gipamina og naay mo buto nya duol nako ako na gina. Wa man sad abot yung pagkapari karon dako-dako kolekta yun. Matapos atong panahon na ba, pero lisod kay tahadlok kung magkupot ra jud kog rosaryohan. Rosaryo doon na may mga activity nya kusog inguan, magbagyo pa gani, kana Sister Nara ako ng mga kauban dito, mangluhod mi magrosaryo ta, kanang magkaruling mi bagay para among funding sa among grupo. Perti kusugas uwan nya bukid ko na, magrosaryo mi nga to, ikaw magrosaryo kita di mi ko sa kabuk bituon, larga porti daghanang yamog, porti namong basaa sa yamog pero wa nay uwan. Nya porti blagom lang lubot ning sige kadakdak anang dangog kayo pero wa nay uwan hangtod ikabuntag. Ikaw man sa namong panaygon ikabuntag katigom-tigom nami, uwan na sa bayo, mga tuog naman sad mi. Rosaryo ta
Naay man nag-away, rosaryo. O di ba, patay din nagdali. Nawal, kisa pa may mag-away, nga nangamatay naman. Di malahos ang away, basta mag-rosaryo ka. Kaya ang rosaryo, gamhanan. Dili gamhanan nga maghimog milagro, kundili ang rosaryo makapalig-on. Kaya nga naman, makonektar bantas kinabuhi ni Kristo ug sa mahal nga birhen, nga wa gyoy kahadlok bisan gamay. Unsa may naas ila, gugma. Kaning gugma mga igsoon, lahi ini siya sa kahadlok. Ang kahadlok, maulipon ka sa imong sala. Ang kahadlok ba? Maulipon ka sa imong sala. Ang gugma, unsa man? Maulipon ka sa imong gihigugma. Di man ka makasa, basta maulipon ka sa imong gihigugma. Nya ang gugma, muna ni. Ang gugma, kuan man na, maghimo man ginasiyag maayo. Ang sala, maghimo magdautan. So inigkahimo ni, ikaulipon nimo sa sala, kadautan gyud ang imong mapuntahan. Maobitan ng maulipon sa imong drugas, maadik yun ka. Maulipon ka sa imong kwarta, magkiniha ay gid mo sige dito. Maulipon ka ng imong yuta, sige ra jud kag panguanan na imong mga silingan, kanang pangaway anang na ang imong pangangkon anang mga yuta, alab siging pangangkon bawion gyud. Anang away ba? Away kay ang sala muguba man na. Ambot lang ka na inyong mga naong wa ba na mga guba. Yung naong karon ba? Wa mga guba. Di ra ba mo tubag Muguba na Maobitan ng mga tato, kanang buslot-buslot diri, kanang mga ligation, abortion, kanang magpa-transplant og mga unsa pa na diha, padang pag-injeksyonan ang mga ilong aron manag-as. Gipangguba naman nimo ang original nga gihimos Ginoo. Apil na sila kanang color-colors, buhok, uban pa diha. Pangguba mangguna siya sa mga planos Ginoo, di ba? Gabay og dako nga kabubuton sa Ginoo, peligro kay nagatong gubon oy. Nya mao na ang sala, mo guba. Pero ang gugma, mo ayo, mo palambo. Mao na siya ang gugma. Unyarong maulipon na kas imong gihigugma. Ang sa may mahitabo, magsigi ka hunahuna sa iyang kaayuhan. Unsa may kaayuhan para sa mga kawatan? Pag mahigugma kas kawatan ba, unsa may kaayuhan para nila? Ayaw sila glisod-lisura nga mukatkat dito sa imong kaning kuan. Ang gusto nila ra gyud makuha ra man sila, ablihi nila na imong balay, nya lakaw. Ablihi ba? Nya lakaw. Aron di na kay sila maglisod og hakot anang imong TV kanang imong adto pa na magambak-ambak itaos luyo. Luoy kayo Nya gana imong hunahuna. Unsa ba na? Gugma ra o dili? Gugma, naulipon pa kas imong TV, sa imong laptop, sa imong mga bahandi, naulipon ka. Lakaw ka freely. Nya unsa may nahitabo sa imong mga gihigugma, malipayon nga naghakot galinya pa. Nag-hire og multicam. Kay ubay-ubay masadang imong nahipos gyud. Iguli nimo, limpyo na imong balay saan indo tawa na may limpyuhanan. Unsa pa imong trapo-trapuhan dito nga wa naman, manantang na lang pugas imong CCTV. O gamay nakikagbayro noon sa imong kurente. Okay na ninyo? Ang dili okay. Giawhag ta sa simbahan nga magpuyo og extreme poverty. Saman, muuyon mo o mosupak. Extreme poverty. Mo na gipahinomdom karong Domingo sa atong simbahan. Saman mo, uyon mo o supak? Uyon. Usara may nitubag. Extreme ba kanang hilabihan nga kakabos. Extreme god. Nya, uyon mo ani o supak? Og mo supak mo, hinay-hinay na mo panguli. Wa man na kinahanglan na simbahan. Kaya ang simbahan gud mo'y nagawhag. Nya ato pag yung supakon, nya mo simba ta. Unsa man na? Mura ra man sigag niadto og balay. Unya ang gisulti sa tagbalay nga mao ni buhaton imong supakon pero bisita ra ka diha. Sakto na dili. Sakto. Dili oy. Kani kamukta ka la sa bugtubag. Unsa man pagkasakto nga imong supakon ang gusto sa tagbalay?
Mao na karon ay ingon ron atong gobyerno, ala pag social distancing mo, pagkuan mo, pag tap mo, nga unsa man, supakon o uyon? O yun. O uyon. Unya ningon ang simbahan, extreme poverty. Unsa man, supakon, uyunan. O yunan. Unsa man ning extreme poverty? Gaunahon na naman sa mo, ay akong balay, akong sakyanan, akong kwarta, ako sad akong kolekta naman. Muna na itong ginahon ano? Wa ko'y kaon, extreme poverty god. Sa atong ikaduhang pagbasa, nagpakita si San Pablo unsa man ning kinabuhi sa extreme poverty. Matod pa niya, kamao kong mupuyo sa tanang kahimtang sa kinabuhi. So ang extreme poverty kanabang wa na bita kay giapas, wala na kay limit sa imong kinabuhi, mataas man or maubos nga limit, wa na kay limit. Ana karon gilimitan man ta, bisan gani kanang suga diha, wa man pasigaa dito sa katapusan, ambot ngano saga may kalagot siguro ninyo mga choir no, di na mo kita sa inyong kopya karing gaadya sa suga diri ba, may kalagot siguro kay wa pasigaag lahos di inyo. Ni katawa lang sad. Ano ba? Siga. Nganong limitan man nato? Ayun oy, kas kay kurinti pa dero nya pila ra may kolekta ng choir. Oy, ayaw mo kumpiyansa dako-dako ra ba na dias babaw. So na siya ha? Why limit ang gugma, why limit ang kinabuhi. Ayaw butangig limit nga anhara jud ko kutob sa akong koral kay secured ko sa akong balay adtos gawas wa nanay ayo. Matud pang San Pablo, wa gyud siya'y giatrasan nga kahimtang, kamao gyud siyang mopuyo. Kamao siyang makigsandurot sa iyang mga higala o sa iyang mga kaaway. Kamao siyang malipay kung naa kunoy pagkaon ug way pagkaon. O kamao sad siyang maglipay ug makontento gawas nun man or binilanggo siya. Napriso biya to siya. Basta kamao siya tanan. Mao nay extreme poverty. Kanabang wa na kay limit. Karon, wa na mo'y limit o daghan pag limit. Kumusta man ang inyong kalinaw? Na ay limit or why limit? Why limit? Oy, tubag. Why limit? Oy, kamong mga ginikanan, kusog kay mo limit sa inyong kalinaw. Magsigi nagig saba-saba ang inyong anak, singgit mo. Saba ba din? Nga naman dili na ka malinaw o magsaba-saba imong anak? Oy, ginikanan. Di na mo malinaw kung ang imong anak magsagit-sagit? Kaluoy sa ninyo. Unsa na kang inyong silingan mo'y magsagit-sagit, musamot na gyud kang way kalinaw. Di man gani ka kadawat nga ang imong anak ray gasagit-sagit, unsa na katong imong silingan nga imong giutangan nga wa nimo mabayre, gisagit-sagitan kas imong tugkaran, purti nimong ratula. Ay praktisi na lang nagdawat ang sagit-sagit sa imong anak. Dili jud ka kasaan na kanang ilang dagan-dagan, kanang ambak-ambak diha nga saba kayo, praktisig dawat kay nay daghan diha nga ambak-ambak sa diskuhan. Saba kayo. Maglisod ya tag dawat. Kanang imong anak nga mangawat sa imong kwarta kay palit og load or usahay isuyop. Dawata na aron makamao sa kang mudawat sa imong silingan nga mulungkab sa imong balay ug mukuha sa imong kabtangan. Kundi ka kamong mudawat sa imong anak mga saba ka, adi sa kadawat sa imong silingan. Kamong mga asawa, kanang inyong siging yaw-yawan na inyong bana kay palahubog or nangabit, dawata na. Praktisig dawat. Kay unsa man yay imong ikadawat adtong imong silingan nga mutamparos gid nimo tungod lang kay nagilog musutlanan. Sige mamugtutok nako. Inyo sa kurong ingnon kasi akong praktisan. Ay way lain ang sakristan. Praktisan ako dawat nga kanabang ang imong isulti karon ikaugma wa nga isulti nimo igor mingon sorry pa din ana.
Limot dia. Dong, di ba kadaghan naman ko ni sultian ni dong. Limot pa dia. Nya ila sa kong bantayan. Ila sa kong bantayan. Masipyat gani ko katawan sa kong lagmayo. Buguyan ni mga sakristan kay yung pamati yun. Kana bang magbantay ba? Mubaos ba? Mubaos dayon. Otro sa deka kalimot sa diya yan. Ano na sila? Baos-baos ba? Magdinawatay na lang sa dana. Amo na siya ay kinabuhi nga poverty or extreme poverty. Pero para nako, ang kinabuhi sa gitawag og extreme poverty kung atong sundon og puy-an ang atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa may atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kana mo'y klarong extreme poverty. Mauna ang poverty ni Mama Mary. Mauna ang poverty ni Jesus. Mauna ang poverty nila ni St. Francis of Assisi sa mga apostoles ug sa tanang mga santos. Mauna ilang poverty. Magbalantay kanako ang Ginoo. Karon, kinsa may gusto ninyong magbantay sa inyong kinabuhi? Ang Ginoo o ang inyong kaugalingon? Ang Ginoo. Hala, tangtangan na ng inyong mga koral. Unsaon man ang koral? Para bantay ninyo na may Ginoo. Ayaw na butangig trangka ang inyong mga pultahan. Iglakaw ninyo, leave it open. Nganong imo pa man ang butangag door lock, mo na mo bantay sa imong balay, naaman kay Ginoo. Ansaan? Sakto? Ayaw na pagsigig butangan ng mga CCTV. Ngano man kanay magbantay ang imong mga monitoring sa kuan? Sa imong balay o sa imong establishment na may Ginoo. Ngayon na mo pagsigig bantay, hain maglingkod-lingkod or kinsay gitanaw-tanaw or gihikap-hikap sa inyong bana. Nganong inyong nang bantayan? Kamo'y magbalantay sa inyong bana? Ang Ginoo mo'y magbalantay sa inyong bana, dili kamo. Kamo sa mga bana, ay na lang sa mong kahibong kung ang inyong asawa magsigig kuyog sa pari. Ngano man day, kamo'y magbantay? Pabantayan na lang ang representatives Ginoo, no? Ang pari. In short, di na unta ta maghago og maayo ba nga kitay mo secured sa atong kaugalingon because we can never secure our lives. Who are we to dare to say, I am the security of my own life? You are a foolish person if you declare that statement. Buang ka. Kay di ka kani kahimo pagpat-circulate anang imong dugo. Di gani ka kahimo bisa na lang matud pa ni Hesus pagpaputi or pagpaitom sa imong buhok nga dili artificial. Di ka kahimo na eh. Gikaron ko na bi kana imong tupad. Ingna ko no, muputi na imong buhok bisag usa lang ka buhok. Sige. Unay makapaputi, akong i-declare diri nga kini maoy representatives Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ina akong pagbuot, muputi nang imong buhok. Sige. Sige na. Ako lang sa siyang mubaos, akong pagbuot, mga tagak na tanan imong buhok. Daghanang mga upaw mula ka. Mga igsoon, di na lang ta ana bang Ginoo ba? Muna ang extreme poverty. Ayaw pagpakaginoo. Naatay Ginoo nga nahigugma nato nga matud pa sa unang pagbasa kining Ginooa mao ni siya ang maghatag nato sa tanang butang nga maayo. Magbahagod giyon sa to pagsultis unang pagbasa. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa lami ang pagkaon og labing maayong bino ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wagtangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Tuo man na dili. Kinsay makapapas sa luha
Ginoo. Ang Ginoo. Mao na ayaw pagsigig ingon sa imong bana, hunungan na ng imong bisyo kay gahilak nako aron di na ko mohilak. Ayaw. Papadayunan na siya siyang bisyo nya ing nang Ginoo, Lord, papasa lang niya ning akong luha tungod aning animal nga bisyoso. Ha? Niasa man na padong ng bisyoso, nga man na magkuas Ginoo, ang nagbantay ana mao ang demonyo. Ug unsa may iyang bation, mapapas ba ang iyang mga kagulanan? Dili, musamot. Ang iyang pagkaratulon, mapapas? Dili gyapon, musamot gyapon. Nga naman, tungod sa iyang bisyo. Muna, imbis masuko ka ng bisyoso, maluoy na lang tas bisyoso. Kaya nga naman, ang nagbantay nila, dili ang Ginoo, kung dili ang demonyo. Kaluoy, ana. So kita kadiyang mga manuyupay, pagkaluoy. Kita kag kawatan, pagkaluoy. Kanang mga libakira, pagkaluoy. Kanang hingilog kay giyuta, pagkaluoy. Kanang daw kay dan, nga di gid nila taga-agagianan, pagkaluoy nila. Nga ikaw nagsigig ana, takilid na kaysa luoya sa daan nila, himog kural, sikit magkaayo. Di ba? Nga, ana inyong bation. Wa manggid mo klaro. Ang mahal nga Birhen Maria ang magbalantay ra gid niya ang Ginoo. Hasta ganing iyang anak nga Ginoo gibitay sa cross, wa siya mo pakgang. Ngano man pagbuot ni Ginoo. Hilak lang siya. Sige siya hilak. Siya sige lang, hilak lang ko. Pahiran ra man sa nis Ginoo. Amo nang nahimo siyang rayna sa langit og yuta. Wa kay pagkaon, asos, di ay daghang pagkaon, kumbiragod. Muna ingon ang Ginoo, daghan ang gidapit, jutay ra ang gipili. Nga naman, daghan kay Ginoo gihatag nga grasya nato karon kada adlaw, pero pila ra man kabuok ang nibati nga siya nagkaon kuyog sa Ginoo. Kasagaran nato, sigig yung kabalakaan ng pagkaon, sigig yung kabalakaan ng kwarta, sigig yung kabalakaan ng mga bayronon, siging kabalakas bayronon, sigis ang pangutang, siging pangutang, nga wa man gid unta gisugos Ginoong pangutang kamo, iya pangayo man, ug wa kay TV, pangayog TV, nya guay muhatag, ayaw na lagtan-aw ng TV, di ba? Ug wa kay cellphone, pangayog cellphone, ug way muhatag, ayaw na lang gamit og cellphone god. Ang pari ug way cellphone, unsa may buhaton? Mangayo. Asa man? Ana sibot. Ang muhog malagit. Ang dili muhog sa sibot. Ang hibaw na mo, asa mo padung? Mao na siya. Bitaw ganing ato komedya ra ni pero tininuod ba yan So di ba tinuod ba nga magsunod tas Ginoo kamuno adtorsan mo sa sibot padung may ra bagyog muhog.